Okay, mayong mudto na usab karatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babino adlaw na usab karon nga Huwebes, Pizza 19 na kini mga higala sa bulan sa Hunyo. Nahala, kumusta naman tanan mga higala? Nang hinaot ako nga na kamuntanan sa Kapiskay Panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay arthritis, walay gibate lawas, apan naginhawa pa. No. Pero naginhawa pa. Kay mabudlay mga higala nga kini walay gibatis lawas kay wa na pudi ay maginhawa. Ano man ay ginaingon sa akong higala nga si Anihing Rich de Horsi, it is better to have bad breath than to have no breath at all. Ayan, no? Mas maayo pag medyo langsa-langsa taong ginawa kaysa wa na gyud maginhawa. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan ato daay nga timbayaon usab, no? Ug may mudto ang tanan yung mga kaparian, no? Kumusta na nga ato ang bag-o nga Vicar General, no? Nga akong gawiks dinha sa may Kalumbuyan, no? Si Monsignor kining Christian Durango, no? Monsignor na mahigala si Monsignor Christian Durango tungod kay napili man siya nga Vicar General, no? Hala, no? Masagan salamat no mahinggalang gawiks nako nga ambungan o matawag nato og talentado, no? Talentado no nga pagka pari, no? Hala, no? Mahingala, no? O niya no na po yung napili karon nga bag-o namong clergy president, no? Congratulations usab di ay ang iyahang busy, no, nga automatic ni Saka sa iyahang matud pa pwesto isip vice presidente og si Father Ryan Dipusoy mauna karon ang matud pa presidente kanamong mga kaparian, no, clergy president. Ayan, no, nahada, no, og ang bag-o namo usab nga vice presidente sa mga kaparian mauna usab si Father kining Salak, no, Father Salak, si Mark Salak. Hala, no? So congratulations sa akong mga classmates, sa akong mga kaubang mga pare nga misaka mga higala sa kining gitawag nato og ang sa pagpangalagat. Unya ang schedule mga higala sa amo ang sa Episcopal ordination ni Bishop-elect, no, Bishop-elect Glenn Corsiga karon na July 29 mga higala, no? So, July 28 pa ari nami diri sa Dumaguete. Dayon pag July 29 mauna matud pa pagdawat, no, ni Bishop-elect Glenn Corsiga sa iyahang matud patahas isip bag-ong obispo nga naka-assign sa Diocese of Ipil. Hala, no? Maing mudto na kanatong tanan mga higala og inga manusa maing mudto sa atong tanan nga mga nangalagad nga mga kaigsuunan nato sa simbahang Katoliko. Hala, no? Okay, ako kumusta naman kanong pulding? Ay okay ra kay ko pala, wala na kay problema. Unsa may imong ikasulti nga matud pa nga ang ikasulti nimo kag Bishop-elect Glenn Corsiga ay unsa may atong ikasulti pada di manghinaot ra gyud ta nga ubanan sa kanunay sa Ginoo sa bag-o niyang pwesto unya tagaan sa mayang lawas o magmalampuso ng iyang pagpangalaga dito sa Diocese of Ipil. Very good. No, ikaw Mr. Cheng, amo ra gyapon ako kasulti pa no. Kani si Bishop Glenn, may dungkot siguro ng insect po kay puti ba, no? Nga naman di wala ba di ay insect nga itom. Karagmitan jud pa basta insect kani puti gila, no? Karagmitan sa mga itom kay mga African pero kay mga Asian nga mga puti kuang na siya mga insect karagmitan puti gyud ba. May puruhan tinuod, may puruhan nga dugo ni siya nga
insik po, no, mga parente sa Tag-Iyas Unitap. mga parente sa Tag-Iyas Unitap ug sa Kangsing. May munto na mga higala, naghidaot kita nga ana kitang tanan sa kapisi kayong pangluwas na ini kamuntuhon. Binuari na ta mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ini kamuntuhon. No, Bishop sa pamahigala Hatalaok, no, Bishop Talaok. Sa pamahigala ha, ako sa klaro na kay medyo nawala kuspasing mga higala, no? Bishop Talaok. Sa pagkadali mga higala ha, medyo nawala ko sa pangalan ni Bishop Talaok. No? Bino, ari na sa kita sa kining dyan na mga higala, no? Aso sa ning ibalik-balik ug tayo diri sa atong source, yay, wapagod na ko ang higala, wapagod na tungod. Abi na may higala, ato di ay nga timbayaon ug may mudto usab ang atong talahuron nga mga kaigsunan nga mga kaparian. Lukup ka ko anday mga higala, ang taang pangalan mausi ang pangalan ni Bishop Talaok, mao si Bishop Jose Corazon Talaok. Now, gidawat na ni Pope Leo XIV ang resignasyon o ang pagluwat sa katungdanan ni Bishop Jose Corazon Talaok. Ayan, no? Sa pagkakaroon, nagpangidaron na karon si Bishop Talaok sa Kalibo sa pangidaron nga 75 anyos. Igo-igo na gipong idara mga higala, no? Muna nga nakita siguro ni Bishop Jose Corazon Talaok nga medyo bugat na ang yugo nga iyang gipasan. Muna nga nakahuna-huna na lang gyud pud siya usa nga i-relinquish lang usa sa lang una, i-relinquish na sa lain nga obispo ang iyahang pwesto isip obispo sa Kalibo. Gikan sa Diocese of Legazpi mga higala, si Bishop Joel Bailon, ang obispo usab sa Diocese of Legazpi, nagkanayon nga systemic neglect, no, sama ng systemic neglect, mga matud pa irresponsible quarrying, deforestation, and lack of public consultation mao ang hinungdan sa pagkagubang usab sa kinaayahan sa rehiyon dito sa may Albay. Matud pa ni Bishop Joel Bailon, mao kini ang mga hinungdan nga wala gyud kapugni ang pagkaguba sa matahong nga kinaiyahan sa nasangpit nga lugar. Systemic neglect. Mao kadto mga higala ang matud pa mao kadto ang ato ang CBCP News ug padayon kita sa ato ang mga buhatonon. Labino arita mga higala sa ato ang kining Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Saint Romuald o San Romualdo. Bino na tao kini mga higala si San Romualdo ni adtong tuig 956. Matud pa sa sinugdanan kuan kini siya, no, nagpuyo sa usa ka kinabuhing kalibutanon, no, kana bang aduna bay mga tendency sa pagpakasala, no, apan gani sa usa ka duel, no, kana bang atong duelo ba, kana bitaw patas nga paghimo sa panag-away, no, kanang duel, nakapatay kini siyang tao unya hilabihan gyud in tao niya nga paghinulsol og gani ni nagpabilin siya sa usa ka kuweba ug didto iyang gihinulsulan ang iyang mga sala ug didto usab nabag-o ang iyahang kinaiya, no, nibalihin siya didto sa usa ka Benedictine monastery unya nagpuyo sa usa ka kinabuhi nga matud pa maampuon aron iyahang mapakigbatukan ang tentasyon. Ug gani tungod niini naaghat usab siya nga magtukod pa og daghang mga monasteryo. Naman na, no?
So sa karong adlaw mga higala, gihinumduman na to ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga nagatampo og dako sa paglambo sa Kristyanismo. Ug siya walay lain kung dili si Saint Romuald. Nahala no mga higala, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Abi no, ari na ta mga higala sa ato ang catechism. Catechism na ta mga higala, okay? Arita sa atong mga pangutana. Padre, unsa may nganong mangluhod man ta panahon sang konsagrasyon? Abi no mga higala, ang atong Katolikong simbahan adunay nagkalain-lain nga mga postura sa ato ang liturhiya. No, we have different postures in our liturgy. Ayan, no? Dunay standing, dunay kneeling, na dunay manindog ta, dunay mga magluhod ta, unya malingkod po ta usahay, mukaan po ta, kanang mubaw po ta, mubaw, ug gani usa mo genuflect gyud ta. Abadod pa, kining mauga, kining mga kuan kini siya, these are physical expressions, no? Physical expressions kini siya of reverence, participation, and prayer. So ang nagkalain-laing mga postura nato sa misa, no, nagkahulugan kini og pagtahod, pagpakig kanang participation, pagsalmot, no, pagsalmot ug pagampo, no, sa ato pa mga pagtahod, mga pagdebosyon, reverence, ug ingon man sa pagparticipate, pagsalmot, pag-apil, ug ingon man sa pagampo. No nya kining tanan gihimo nato in order to foster unity and deepen the experience of worship. No, sa ato pa gihimo din nato kining maato ang mga different postures in order to deepen the experience of worship and to foster unity. So man deepen aron nga mapalalom pagyud ang kahulugan sa atong mga pagampo ug ingon man usab maghiusa-usab kini kanato sa usa ka postura, no, magdungan ba, dili ba ingon nga ang uban nanindog, ang uban naghigda ang uban no nagita unity, dunay panaghiusa, no. So muna nga aduna gitay nagkalain-lain nga mga posture, pumustura panahon sa ato ang misa. Pananlitan kini usa ipasabot ni ining pagtindog. When may gala pagtindog, nagkahulugan kini og pagtahod, pagpasidungog, respect and honor. Dayong kneeling, nagpasabot kini og pagpaubos og pagdayig, adoration. Unya manglingkod, nagkahulugan kini nga atong paminawon ang mga mensahe, listening ug ato kining pamalandungan. Unya kanang mo tikubo kita, mo bawo kita, muyukbo no kanang bawo mahigala, nagtimaan ka na sa pagtahod o kanang gitawag natong pagpasalamat, no mana, no. Unya kanang mo genuflecta atong ipadapat ang ato gino o kining atong ni sa yuta, nagpasabot ka na og pag-acknowledge sa presensya sa Blessed Sacrament. Ingon niana, no. Sabi na atong tanaw na to ang mga basis no sa Biblia, no, kabahin sa pagluhod. Bayno mga higala, no, sa pagluhod kung atong basahon sa Salmo kapitulo 95 versikulo 6 nagkanayon kini, dali kamo mangyukbo kita ug musimba kaniya, mangluhod kita atubangan sa Ginoo. Ato paano klaro, mangyukbo kita ug musimba kita, no. Unya mangluhod kita atubangan sa Ginoo. Sa Roma kapitulo 14 versikulo 11 nagkanayon usab kini, kay ang kasalutan, kay ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdayig kanako. Muluhod ang tanan, no. Problema lang kay uban dili muluhod. Ayan, no? Ug sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 19, unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini agi og paghandom kanako. Mao kini ang konsagrasyon. Unya sa panahon niini muyukbo kid kita o baka manluhod.
nga sa ato pa kining konsagrasyon sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo atubangan sa Roma, unya atubangan sa Roma, no? Salmo 14 bersikulo 11 ug Salmo 95 bersikulo 6, no? Unya sa Revelation chapter 14 verse 23, unya nadungog ko gikan sa langit nga adunay nag-ingon, isulat kini bulahan ang mamatay tungod sa pagalagad sa Ginoo ug mitubag ang espiritu matuod gayud kini dili sila maghago kay dadon sila sa bunga sa ilang pagpagalagad didto sa langit. No, klaro na mga higala ha. So again, the different postures aduna na nagkalain-laing mga kahulugan, no? Unsa ganito ang pagtindog? Unsa ganito ang pagtindog? Ay no, ang atong pagtindog matud pa diri sa ato ang mga kining standing nagkahulugan og pagtahod, no? Pagpasidungog, no? Pagluhod, humility, adoration, no? Dayong sitting, listening, and meditation. Bowing, pagyukbo, respect, and reverence. And then genuflection, acknowledging the presence of the Blessed Sacrament in the tabernacle. So, no? Mga dili pag-unsa, ato man ang pagtulunan. So, muna nga, dili laman dagay tapod kanang, dili na pod laman dagay pod tanila kung ano ni sa wayon ani kay ato man ni pagtulunan, no? Kining atong pagtulunan ato ra man ni. So wala tay ingod nga ato nga sila nga pugson og matud palagi dili sila motuo pero muhangyo ora sad ta, no? Sa atong mga kaigsuonan nga mga laing sikta nga kun mahimo kung dili naman lamang ka makatahod sa atong kalihukan adto na lamang tas luyo. No, dili lamang ta magpaatubangan, no? Kay lain pug tan-awon nga dunay mga nanluhod, dunay mga nanindog, unya ikaw nagtindog, naglingkod ra ka. Ngani no? Out of respect ba? No, total dili naman ta pugson og adto ra gitas luyo. Kung adto ra ka sa luyo wala ra gyud problema, pero kung magpaatubangan ka, unya magpakita gyud pug ka nga matud pa dili gyud ka pod mutuo sa mga gihimo sa Katoliko. Mura dili pun siguro maayo, no? Panalitan manguban mga sa atubangan man pero kanto ra kas luyo wala ra problema. Ako ra hangyo sad, no? Nga dili lang kay ta magpaatubangan kung wala tay matud pa plano nga tahuron ang mga pag-ampo ug postura nga himuon sa mga Katoliko panahon sa ilahang misa, sa among mga misa. No, hangyo ra sad na, no? Dili maayo nga matud pa sa ang uban na nindog na nya ikaw, ang uban ng luhod nya ikaw gatindog na. Pwede ra siguro mulingkod lang, no? Okay ra ko ana, no? Mulingkod lang nya dili ra ka mo luhod kung muluhod dili po ka mo tindog ug dili pero ingon nga gatindog ka unya ang uban nagluhod lain jud kay tanawon. Mas may pa nga og dili laman jud ka mo tindog ug muluhod, lingkod na lang, no? For magkuan na ba mag-formal ra ba mo na gitawag natong out of respect. Sabi, no? So ingon man gid siguro na ni ana kita pod nga mga Katoliko kung dili naman kay ang ato ra bagong pagtulunan sa Katoliko dili gyud ta pahimuon og active participation sa laing simbahan. So muna nga kun mahimo adto ra pod lamang ta sa luyo, no? Na may luyo na may mga back pews adto ra ta didto aron nga dili pod bitaw ba matud pa matandog ang kasagrado sa kalihukan sa laing relihiyon. Okay, katuwa pod matandog man pod ang para nato na ang kasagrado sa atong mga pagampo kung adunay wala mo tahod niini. Ayan, no? Klaro? Abi, no? Kung ugali nga dili gyud ta magkasinabot kabahin ana, magpasaylo ay laman ta, no? Magpasaylo ay ra ta nganong ato man ang awayan nga dili man na ang awayan, no? Kay pang Ginoo ba yan na. So kung dili naman lamang gyud ta makasunod, ato na lamang ta sa luyo. Ayaw lang dapit sa atubangan. Total kanang wa man pud kinahanglanan nga magpaatubangan ta kung dili kita Katoliko kay dili magyahapon kulang magyahapon ta sa pagtuo sa kalihukan nga sa pagmag-ampo sa mga Katoliko. Adto na lamang ta sa luyo. Okay, klaro? Dinhi na lang una pero pasaylo ako kung dunay mga kalapasan pud akong nahimon sa tawo ra man lang kita
dili gyud ta makaingon nga all the time gyud ta nga perfect. So kung aduna naman ko'y mga nahimo nga mga kasaypanan ni ang mga linya ha, pasaylo alaman ko, no? Again sa gihapon doon na may mga panahon gyud nga mura og makalitan ta ba, no? Kung makalitan ta may puruhan gyud nga dili gyud usab nato mapugngan ang ato ang masulti, pero mga nasaypiat naman lagi ta mangayo gyud kita og pasaylo. Okay, klaro? Lalo din na una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.